Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Sila na ang magman sa mga gwardya nga dili atoa ug mag-clear sa area sud sa bangko. Busa pangandam toro kay ugma na ang pagbuhat sa plano. Ug andam na ang mga armas, ingon man ang tinted nga sakyanan nga mo'y gamito ninyo. Karong taw-taw, manawag na ang nagda sa sakinan. Apan sa dili pa, kinahanglan balahan kinig palagsik sa lawas ug utok. Ang lighter ug tin foil niara. Oh, uy, may tao! Apila kong suyo para batarong. Siguro ang nagagay mo eh. Uy, Gian! Tabaghak ni mo, eh! Apil-apil mong yuga! Suito naman kay kang mo gamit. Sama, nagsige na kayo ni. Di ba good obvious? Tanawa rin kag manubag. May buong pamangka. Diin man kumamanso. Dini ka lang, ha? Ayaw paglakaw nga nagtama ka. Sa magaway butaan ko ni mo? Gusto kang mabadshot ko? Pida, uy! Una ko ni mo. Na magkakailakaw. Ay, Jer! Jer! Tinhi ka lang! Ibabawas man ka! Unimal bata, ha? Huwag yung mamati! Jer! Wah! Ay akong cellphone. Oh, ang nagda sa sakinan. Nanawag na! Ayaw sa paggawa sa sakinan. Paabuta ilang sinyas una kamusuod sa bangko, Toro. Oo, Sir Martel. Nagminsyo na sa kasakugan. Magkapila ko madukdukan ang imong o aron magkasabot ka. Pagkabangang bayas ilong na ko. Sorry, sir. Bangag sa ilong katilaw karon. Paminaw sa final instruction. Tanawa gyud ang nameplate sa guard niya atong kontak. Lakip na ng guard niya na sa gawas bangko. Ato ka na. Pasudlong na kagdiretso na. O kung makuha na nimo ang kwarta, pamusila sila. Pamatya. Unsa? Sir, ato ba silang kontak? Nganong? Part ni sa plano. Pero limpyo ang trabaho. O kinumdumi. Ikaw, may muda sa kwarta. May laing sakyanan nga mubagat sa inyong gisakyan o mubalhin ka. Ako ra, sir. Ikaw ra! Ang akong mga kauban, sir. Ana ra sila mo sakay sa sakyanan nga imong gisakyan karon. May instruction na ng driver kung asa sila mo diretso human sa operasyon. Klaro ba, Toro? Brad, hapit ang oras. Magandam na. Ang sinyas na lang. Ang sinyas lang nila ang atong gipaabot. Okay, Brad. Oh, uy. Na. Migawas na si Drigo. Nga nagdeposito o kwarta. Ang akong maskara. Ang face mask. Sige na, Brad. Paniganan na kining van. O ihunong tungod yun sa pultahan sa bangko. Okay. Dali ka na! Huwag niyo mapalag, ha! Aron way may tamaw ninyo! Cooperate lang yun mo! Kwarta na ituyo na mo! Tara! Simata, tara! Guard! Sorry! Ma! Wow! Ano ba kita?
Abling! Okay, Brad. Dali! Brad! Sorry, Brad! Sasakyan! Dali! Okay. Oh, animal! Larga! Pagyabangig sa ilong! Animal! Paluparaning ban, bro! Okay, bro. Ay, ako cellphone. Si Sir. Hello, Sir! Tingaling magpatay ka na sa bukbukan ng baba mo. Animaling kalakihan, Sir. Gigukot mis mga pulis. Ayaw ka pala ka. Gamonitor mi ninyo. Sa sunod eskina, budimano mo. Nay itong van nga nagparking o nagpaabot mo. Mubalhin ka, da ang kwarta. Okay, okay, Sir. Bye! Brad! Di mano ta sunahan, ha? Dahil itong naban nga nagpaabot ako. Bubalhin ko! Okay, Brad. Thank you, bro! Okay, bro. Narang itong naban. Ipasiga og hayang headlight. Oh, ipadali ko. May ableng pultahan sa van. Oh, bro! Hey! Woo! Salamat, bro! Nalipat na nato ang mga polis nga nagukot na to. Boy, blima bro. Uy, si Sir Martel. Hello, sir! Good job, Toro. Kwarta na, sir! Asa mi diretso, sir? Naibaw na ng driver sa van kung nasa mo diretso. Okay! Patik, sir! I'm so sorry, my palangging. Again, I'm in a business meeting. Very important meeting. Nag-scheduled meeting with my foreign partners in business. Okay, I understand that. Bye, may palangging. By that. Divey Milan! Yun ini na pagyod siya Daddy Rodolfo, Ate Mendat. Always busy. Perming na ay mga meeting ug mga lakaw. Always and forever, magina Divey Milan! Huh? Ay, churi, sus churi, Divey Milan! Hindi ko naintindihan ang sinasabi ko Ay, sorry, Divey ma. At tinalik maghalit ka sa akin. Pinapakatawa lang kita. Excuse na, Ate Mendat. Hala, aray na ko, ha? Hala, nasuko sa akin si Divey Milan. Naku po! Gusto na ko mapaway, te. Hala, Noy. Hala, nang lukod man tingali sa akin si Divey Milan. Oh my goodness! Congratulations, Colonel Martel. Well done, Colonel. Thank you very much, Congressman. Rodolfo Garnate, sir. Buang, tabangko kang dako. Kompleto gini mo, ha? Nalipay lang ko, sir, nining kalampusan sa pag-relaunch na sa atong Operation Tuli. So, kay very successful man ang atong relaunching sa Operation Tuli. That means, Bonuses, Congressman. Diba? of course. Why magmahay sa tanan? Malipay gid ang tanan. Pero siguro alang nga why mulik nga mga information nga to sa mga pulis nga dili ato. Ipasalig ko na kanimo, Congressman. Limpyo ang pagkatrabaho. Ang mga gwardyas bangko nga atong kontak. Giapil og pamatay. So,
limpyo gyud kayo ang pagkabuhat sa trabaho. Good. Ang mga tao na to, gisiguro nimo nga di sila magpatakag bukas sila mga baba. Di na magdanghag sila. Kasaligan tong mga tawhana, sir. Klaro ho lang yun, Colonel Martel. Kaya kung magkabulilyaso, ikaw mo'y mamiligro. Ha? Kung gusto ka maliguro, mas maayong panghiposon sa nimo sila. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.